ang gugma mao ang pagtuman sa kabubuton. Ang gugma mo man ang pagtuman sa kasubuan. Nya ang gugma mo ang pagtuman sa paghilot sa tiil sa asawa. Nya wala man gihilot di man nalukot mo na naron. Oh. Mo na naron. May nga naron niya, may pawanalan ka buwali gugma. Kaya wa kang hilot sa akong din. Apan ang pagpamalandong ini natong kabuntagon adunay gitawag og pag-abli diha sa atong kasing-kasing o sa pagtudlo o sa kanang pagtuman sa gitudlo, teaching. Ang ingon diri mga kaigsunan, teaching. Karon nga si manahuna gitudloan ka sa daghang mga butang. Sumala sa atong gitunan adunay duha ka butang sa gugma, positive o negative. No? Muna ang uban na ay gingon dito gugma nga dili dili buhaton sa gugma o kinahanglan pod buhaton diha sa gugma. So nay words na diri gingon mga kaigsunan nga teaching. So gikuan ni og kahulugan mga kaigsunan mga tawag na mawala sa una-una. Kanang kada litra ba? Na siya'y acronym. Thank you ma'am. Na siya'y gitawag og acronym. Ang teaching mga kaigsunan, duha ka mga acronym ang words na akong gamit dinhi. Una kanang gitawag og teaching. Ablihan ang atong kasing-kasing mga kaigsunan sa o pagsalig. T stands for trust. Pagsalig diha sa Ginoo sa iyang pulong sa tanang sitwasyon. No? Unsa kuno ang pagsalig diha sa pulong sa Ginoo sa tanang sitwasyon. Muna niingon nga kung wala ka niana nga pagsalig, wala ka niana nga pagpatalingog, pagtugyan ka sa Ginoo, sumala sa experience ni Brother Will Gusab, usahay kanang ma-outbalance ka. No? Gingon din ang ikaduha. A stands for every lesson has meaning in his life. Unsa kuno? Sa matag leksyon adunay kahulugan. Diha mga kaigsunan nga pagkasulti ang kahulugan sa leksyon nato makuha sa matag sitwasyon sa ato nga kinabuhi. Kana nga mga kahulugan, kana nga mga leksyon munay makahatag kanato og dugang kalig-on. Kana nga mga eksperyensya sa atong kinabuhi munay dugang makahatag og kalig-on. A stands for apply his true in your daily life. Ang pag-apply mga kaigsunan mooy usahay sa minutang lisod kayo. No? Lisod kay buhaton. Manay kanagutan atong gidiskasan kaganihan ingon nga unsa man ang pulong nga pasaylo sama ba ato bang sabton nga ang words pasaylo sama siya sa kasilik nga pagpusa sa imong ba mahalang dayon. So naay mga komentaryo sa mga kaigsunan nga depende sa sitwasyon, no? Pero ang sakto makahulugan sa pulong pasaylo nga i-apply nato mga kaigsunan kanang gitawag og gugma. Balik gyapon sa gugma.